Mga kapuso, karong buntaga dungan natong sayron ang istorya sa usa ka Marian devotee gikan sa lungsod sa Binuangan, Misamis Oriental, si Exuperio Sagado Sr. Sir Exuperio, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Mayong buntag, say. Kung kaninyong tanan, Sir, pila nagkakatuig nga Marian devotee? taud-taud na, sir. Sir, unsa nga panghitabo sa imong kinabuhi nga mas napalig-on ang imong pagtuo ug pagsalig kay Mama Mary? Niabot ang pagsulay na ako kay nibuwag ko pagkamatay sa akong asawa. Unya, nahitabo nga gitagaan ko niya complicated nga sakit, diabetes, spinal cancer, o uban pa. Makatong higayon na nga dibati ko ngayon ang dili tiyaw nga kabalaka tungod kay niadto ako sa doktor, nagpa-check up ako, operahan ako nila katong sa akong likod nga spinal. Pero tungod lagi kay wala may kwarta, nahitabo gayon nga gipapauli kami sa doktor aron mangita pa og kwarta aron ako maoperahan. Wala man gid mi makakita og kwarta, mao to nga nilubog ako sa 6 months. Og niadtong mga panahon na adunay niabot nga usa ka babay nga taga-amo nagsulti nga ang Birhen sa Lourdes, nagmilagro. Unya, tungod kay dili man ako adto dito sa shrine, tungod kay ang amo naman sa sentro sa Binuangan, o ang shrine tuwa man dapit sa Baybay. Busa nga dili ako makaadto dito tungod kay makinahanglan man og wheelchair. So naningkamot ang akong mga silingan nga makahulam og wheelchair kay aron nga madala ako dito. Pero before na adunay usa nako ka igsuon nga adunay igsuon usab nga gitugahan sa Birhen sa Lourdes. Didto mosulod ang Birhen sa Lourdes ngadto yang igsuon nga babay ug maoy muhatag og instruction kung unsay akong pagabuhaton. Ang tinuod, sir, number 1, ang pangutana kanako sa Birhen nga mutuo ka ba nga ang sakit sa tao sala? Dugay nako gipamalandungan o mitubag ako nga sala. O ang Birhen nagingon kay sala man mangayo kag pasaylo. Dito sa imong nasad-an kay hangtod ning mga panahon na ang imong nasad-an buhi pa. Og mao kadto nga wala akong maglangan, nangayo akong pasaylo sa akong nasad-an. Og niadtong panahon na before nga nangayo ako, iya akong gisaaran nga within 4 Sundays, 4 ka Domingguhan, ayuhon niya ako. Og wala gayon mapakyas, iya akong giayo. Sir, paunsa nimo ginapakita ang imong pagsalig kay Mama Mary isip usa ka Marian devotee? Sa matag adlaw, ako magrosaryo, magpili lang ako sa oras nga holy hour. 6 o'clock sa hapon o 3 o'clock sa dun sa kadlawon. Ug mao kadto nga ang akong gipili 6 o'clock. Og nagpadayon ako sa pag-ampo sa pagrosaryo sa matag adlaw. Kay mao kadto ang iyang
gisugo ka nako nga magrosaryo ako sa kada alas 6 sa hapon matag adlaw. Nagtuman lang ako sa iyang mga kasuguan. Unsa imong pangamuyo karong aduna tay pandemya sa COVID-19 karong mga panahon na? Maayo nga pangutana. Sir, actually, giampo ko kini kagabi. Unsay sulti sa akong mahal nga inahan. Itugan kung ayaw bakaki ang tao, itugan ang tanan. Sir, mutuo kag sa dili. Naanay tambal sa COVID dinhi sa lungsod sa Binuangan. Gihatag kana sa Dios nga mahan. Kay ang naghatag diay og sakit ang Dios amahan tungod kay ang mga tao nagpalayo na kaniya og sa iyang anak og sa iyang inahan. Daghang kayong salamat Sir Exuperio sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV nga ma-share ang imong istorya. Amping pirmi sir. Daghang salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.